Good morning, welcome to my channel. This morning, magluto ko og inununan na tilapia para panood ko ang alaga. Anja, kumusta mga kaigsuunan ko diha? Sa ganinas buntag, guys, napalit ko sili ug lupa. Anja, tanawa. Kani nga sili gagmay kaadyo upat 5 ka buok guys sili gagmay jamo tagdos ang usani kay usa ka bugkos 5 ka buok 10 pesos arang mahala na sa luy gamay jamo 10 ni 10 ja isa ka buok nga isa ka puso basa kanan ay kuan city ahos ja agahong kuan isda na tilapia magkuan ko kanan ay aron kay ang dali ka maluto dali ka makakaon ay pang laging subuan ja simple raman ni kay ahor raman ko anon guys singan ani ay binisaya ra gani nga kuan ba inuunan kay dita mag in English kay way sa mga sagol nila para paniud to sa nagdungag pa ko guys kay kani lagi pang sa hima hungag tas cellphone makalimot tas oras then tanaw na time na dito awa na saka pa magdali luto pero dali niluto dali ra nilutoon guys inununan idongan ra man na haglunod kuan kay aron ja ilunod ra tanan sa bukalan ra aron saray agi timplahan dayon tangan nagsili dora ka buo kaya ang di mo agang guys loy kay mahal man ni dili na ihurot og butang kanirang nga nira na gagmay yan balatan sa agi guys para kuan lami kamayin ra hilig man ko luto guys kay nag-eskwela man ko culinary sa Cebu sa una 2010 kamao man ko mohimo kanang na mga cake nga good mga tinapay pero tapulan lamang ko labi na way ubin way oven na lutuan sa tinapay mao nang katong dito pa kas gawa sige ko luto o mga tinapay ayun mo bilib og hang amo nga hilig po mo kaon ja kanang ay lami man iluto guys ug na ay mga naiubin lutuan way lutuan man ay way lami ug napoy ipalit og mga rekado mga ingredients kay di man po ta pwede di ta mo gasto pero mahalagi mo nang di pumuluto pero mga luto sudan adi ko kuha na di ko palupig kay kamao pag kumuluto sa ginagmay ra mauhon lagi timpla basta makaon bites na gamay ra ning mo anong kay kamera man dos tiguang mga maura anara ahos sili sibuyas maura ni Bisaya nga luto sa inununan guys kuha sa kukuan sinanlan gamay guys sinan og gamay di palabian kay makahilo ni makabulok kuno makahingalimot sa sinan gamay
Kung nagamay dyan. Kaning asin na na naman ni Kuan. Paminta. Ora guys. Kuan. Haluon. Yan na ba? Haluon ang asin o bitsin. Pero kani, tibo okra ni na Kuan yun. Jaho ang isda. Kuli tilapia ara ni hotdon upat na ikabuok sa gagmay ara ni hotdon kay samok sig ganahan ng luto gamay na samok ahon na ning itak yun sa ibabaw buburan gihapon o asin maridyo. Ano guys. Ito ano ninaho guys. Okay. Taho. Tamag. Itakang. Itakang isang takanganan guys. Yun o. Kuwan. Itakang. Takuban. Masarap ang takub. Diyan tayo guys. Taman pa din ang suka. Nakalimutan ko dahil suka. Suka na dato piti. Sinabutang guys kaya. Isod. Ano. Kamera kay ang di mo asling tubigan o gamay kabo isang kabo doon diba kami na ninja sa kaya otot na ninja guys sa gahong kiat na higda na siya ang buhat ini kung magkuan pamahaw ang buhat anong tiguang magpamahaw ang giinan na siya pag-exercise kay ano sige tindak-tindak kaniyang tiil nga sige haway ko no sa iba yung taon nga di mo tapuan man amo higda siya sagdan na ho bala ka din buwang ka di ka mo tuon na ho awa ko niya mo sa karon agang buhatin maglimpyo na po CR guys kay human naman si ligo nakaligo naman siya habang nagluto ko maglimpyo po CR so babay sa guys kay kana na ay mag-prepare na po ko sa ang sabon. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless. Bye-bye.